Pangutana sa to ang follower nga si Subanong Hilaw. Attorney, mahimo ba nga ang amo rang uyuan ang magbuot sa pagbahin sa yuta? Ang tubag, dili. Kadaghanan pagkanang yutaa, busa ang mga gitawag og co-owners magsabot og sakto sa pagbahinay sa yuta. Dili pwede nga usara ang manghawd sa pagbahin sa yuta ug igo ra mo dawat og unsay gidiktar sa inyong uyuan. Ang angay gyud nga himuon para dili na mo sangko sa dakong gasto kining gitawag og extrajudicial partition. Ug magkasinabot lang mo nga mga heredero, mukuha lang mo abogado aron mo preparar sa dokumento. Mahuman na, dili na malangay, mas minus pa ang gasto. Karon ug agrabyado mo sa pagbahin sa yuta kay ang inyo harang uyuan ang nagbuot, korte ka mo paingon.